Pamilya sa upat nga nakalas sa aksidente sa Lower Busay nangayo og hustisya sa natabong trahedya. Samtang ang driver nga nakabangga kanila nangayo usab og pasaylo. Ano ang report? Dinhi sa covered court sa Lower Busay, gihaya ang upat ka mga sakop sa banayng salon nga naglakip sa inahan nga si Aluna, 43 anyos, Jason, 23 anyos, Erika, 15 anyos ug Jay, 12 anyos. Gidaro sa open truck ang motor nga gisakyan nila ni adtong Enero 3 nga misangpot silang kamatayon. Si Jason nadala pa sa ospital apan nakabsan gihapon sa iyang kinabuhi. Nailo ang 3 anyos nga anak kinsa nanghilan nga wa madala nila atol sa pagkadisgrasya. Gikan dahil silang nangaligo sa usa ka swimming pool isip family bonding. Diin giuna ni Jason paghatod ang iyahang mama ug duha ka igsuon. Matod sa asawa ni Jason nga dad-ununta nila ang bata apan naglangoy pa kini sa tubig. Nangaligo kami. Aso nagdungan pa mo? Nagdungan pero nauna nang sila og hatod kay gimot hatod sa kang bana, nagmotor lang. Kitag-sa og hatod. Balikonon rami pero may gani akong anak wa nabitbit siyang lola kay himamala sad ni siya. Dili madawat sa pamilya ang nahitabo, ilabi na nga upat gyud ang nawagtang. Sakit kayo na namo eh. Ito ba kay kalit kayo nawagtang ba niya? Dungan sila upat. Upat ka buong pamilya, nawa na mo. Ang pamilya, gusto kayo. Kahit kalit yung paggawa nila. Pakaanan gyud namo na siya og kaso, bahala na siya. Mapriso gina siya. Kay upat ka kinabuhi iyang gikuha sa mua. Samtang naguol og nakonsensya si Wilmer Imbudo, ang pick-up truck driver sa nahitabo. Apan wa niya tuyua ang nahitabo tungod kay nawad-an kuno og preno ang gimanihon niyang truck. Gitanggong karon si Imbudo sa Mabudo Police Station Detention Center ug andam niyang atubangon ang kaso. Pasensya na gid mo, mangayon ko ninyo pasaylo. Kay bawo ko nakasa jud ko pero di man nato malikayan gyud ang kasada gud. Kay bawo ko sa bana driver pod siya, kay bawo gina siya pod nga. Kuan di nato malikayan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.